na lang nahuman ang inyong journey sa Bisdak 12. Daghang salamat. Kinahanglan makabuhat mo og 1-minute video sa Buhing Dugo Challenge. Tanaw nimo nga na pull off gid kaayo ang imuhang Buhing Dugo Challenge. Bisdak, halos tanan mo inyuhang na-achieve ang Buhing Dugo Challenge. Pero karong adlaw na ay dugo nga dili magpadayong buhi. Kay naay mga kinahanglan na mobiya sa Bisdak 12. Ang inyong mga final outputs, i-remind lang nako nga actual pod nga gina-upload nato sa social media. Aduna kitay judges score 90%. O ang algorithm 10%. Nakoy mga tawagon nga pangalan. Moises, Bijoy, Carissa. Sa inyuhang tulo, Bijoy, safe ka sa competition. Magpadayon ka pa. Carissa, sa imuhang napakita kagahapon, nibilib gyud ko nga kaya ra nimo nga ikaw ray usa. Moises, ipakita nimo nga ang usa ka probinsyano sa Cebu or ang usa ka lalaki sa Cebu province naagid po'y porohan nga mamahimong content creator. Ug sa imo Moises, congratulations, apil ka sa top 3 sa kini nga challenge. Which means Carissa naata sa bottom 3. Pero sa ranking, dili ka ang pinakaubos. Ayaw ka wala ka. Kamong duha, still magpadayon sa Bisdak 12. Kanangs ug Ron. Kamong duha naglaban-laban sa top 3. Congratulations, Kanangs, ikaw ang nag-top sa kini nga challenge. Ron, ikaw ang ikaduha. Congratulations. Thank you. Kian, Riza, please step forward. Ayhan na mo i-announce ang pinaka-importante nga butang karong adlaw. Basig na mo'y gusto isulpisa mo. Happy ko nga na-appeal ko ani kay ga-start ko og content creation nga nangapajud ko. Nalipong ko, Col. Nalipong ko. Nalipong ka. Okay, sorry. Sige, relax lang. Relax lang. Tagay og liniment. Ipalingkod sa si Kanangs. Pasensya na sa interruption. Kaya kinahanglan sa agyod nga palingkoro nato si Kanangs. Pero, Kian? Thank you kayo, Col, Madimi, Sinch, and medyo maldito kay kanang natag... kanang kuwasa man kakaroon. Diri balitan na sa pader. Abi na ko na si kuwasa man siya karon. Kay naghatag mong platform sa amo ani kay sama na ako self-sufficed good ko nga person pero nangapajud ko sa content creation kay gusto po din ako i-pursue kay again I want to be an inspiration sa kanang mga gusto may mong model ana happy ko whatever happens kay I did my best and at the same time ngani ko diri nga kanang empty nga vessel daghan kay kog na realize along the way and magamit yun ako siya puhon-puhon. Gandili na ako mga pa. So, mag-slay na. Ganon. Treza,
Sa ako sad call, thank you kaayo nga nabilong ko, napilian ko nimo ani nga sa Bisdak 12 gani. Kani pa lang kanang exposure siguro sa mga katong mga elimination fast forward is murag kanang gusto pa ko nga di mahawa kay lagi murag wa pa ko kagawa sa ko shell like unsa may madangatan karon ko nang murag madawat na kay na ko call kay dili kay tanan na matagaag opportunity nga makaari. So photo call dagan kayo salamat. Salamat po, Raisa. Okay, Kian, Raisa, mauna ni ang adlaw nga usa sa inyo ha kinahanglan na nga muli. Raisa, salamat sa gipakita nimo nga grabe kaayo nga improvement pero kinahanglan na nimo mag-impake. Kian, magpadayon pa ka sa Bisdak 12. Gawin. Sayang. Nakoy malaagan po sa inyo, ha? Makaingon ko sa kagalingon o nga kay competition man dapat gani mo laban o unsa gani ang kanang mga challenge nga atubangan imo yung kanang paghandaan gani dili dayon ka mang magpaluya-luya. Pag-vlog, ha? Kay kuila gid kay ka. Mura good bye na gid to gani. Salamat ninyo. As in kanang kuan kaayo thankful ko nga kamo akong kauban. Gana-expect naman ako kay pag first day pa lang sad nga kanang murag kanang nagyud ako expectation ba sa mga magpadayon pa. So murag dili na gay kayo ingon siya sakit pero mo to akong giingon nga kanang at least nakasuot pa ko sa inani gani o nasuot pa nin ako nga outfit nindot ako exit. So again thank you kay ninyo padayon gihapon ta ha. Oo kanang nagroot ko sa inyo kuan kanang ingawon ko nimo kanang thank you kaayo kay grabe bisag kuan kay imo jud kong make-upan ni nana gani as in sister gud kayo gay ka kamong tanan ingaw ko ninyo akong langga padayon laban ra di mag-uol-gool kay hapit na naara ninyo ang best Bisdak content creator. Raisa, daghan kayong salamat. Padayon gyapon. Diri gid sa Bisdak 12 sa ako jud pag stay diri wala jud ko nakuha nga kanang challenges kundi sa ako ra gid kaugalingon. Uy, tapuan kayo bila ka laban ra gid. Oh my gosh. Laban ra. Thank you. Unta kanang nalingaw gyud mo nako o usa pa kanang sa akong pagbiya diri sa Bisdak 12 hinaot pa nga inyo ko suportaran magpadayon jud ko pagka content creator. I-follow ko ninyo kanang mga viewers nato diha kanang padayon gyapon mo sa pagtan-aw kay kung nalingaw mo nako mas lingaw pa ang sumusunod nga mga challenges sa akong pamilya kay ba ko akong mama akong papa proud kaayo mo nako dili ko kahila kay grabe jud ang kanagay mapil nako sa akong pamilya sa akong mga igsuon grabe ka mga concern nako kaya Jan sa Tirbilin Mary Joy Mani Gigi Tonton na Tirosel, sa ako mga bayaw diha. Kay ba ako nga proud mo na ako, kay grabe. Bisa lang mag-imsi-imsi ko sa ormo, kay ba ako nga proud mo na ako. Ug labi na sa akong mga amiga, sa akong mga best friend nga nasa ormo, kay ba na mo si kinsa mo. Thank you kaayo ninyo. O kay ba kung makakita mo kay mo na ako, proud sad mo na ako nga nakasud ko sa ingon ani nga journey. Ug sa tanang taga Ormoc, salamat kaayo og inaot pa nga nalipay mo wala na ko napakauawan ang atong lugar. As in ang ako maingon, thank you ra gyud kaninyong tanan. Once again, this is Inday Raisa, ang inyong chika nga rakitera. Di ka malain. Hello Telms and hello Cole. I'm very thankful pod nga nagkahiusa ta aning Bisdak 12. Usa mo sa mga gina-idolize no ani nga industriya. Gi-idolize mo no ho, it's because of who you are. Nga kung unsa gyud mo, giunsa ninyo pagsugak pod ani nga klase nga industriya. No so ma-inspire ko ba sa nabilin karon, no matter what happen, kung kinsa manggaling ang magpabilin nyo karon or matangtang ba kasunod, take it as a lesson, learnings.
ang redirection daw is a direction. So kung wala nimo nakuha ang imong gigol diri sa bisdak dosing, but pasabot is dili jud to para nimo. Gusto siguro sa Ginoo nga ma-learn nimo ni mga butanga kay naa pa day mas maagian nimo, di ba? So mo na ibutang niyo sa inyong alimpatakan o sa inyong kasing-kasing o sa inyong lapa-lapa o sa inyong buna charot. Di ba? Kay para dili ra pud kayo inyong sakit, slight lang. Proud ko ni Uncle nga nahimo ni nga klase nga project. Thank you so much Cole sa pag-invite no ani nga klase nga programa ug sa pagsalig no kay sa kadaghan nga bisdak nga mga successful content creator. Wa jud ko kalimting Uncle. Salamat pud Telms kay usahay make-upan ko nimo. Diba? So thank you kayo na hope dili ra jud ta nagtapok-tapok diri sa bisdak 12. Kung dili tungod sa bisdak 12 di kita magkatapok. So hopefully magkita patapuhon. Hello mga bisdak! Hello, Madi! Hello. Di pa ba ang ato ang dugo? Buhi pa. Buhi pa. Buhi pa. Kanang, kumusta man ka karon? I feel nervous. Nervous? Nervous. Saan yung gibati na unom na lang mo? Sad. Pressured. Pero kaya paghihapon. Kaya. So buhi pag ang dugo. Moxie Club. Kinahanglan nga buhi paghihapon ang inyuhang dugo mga bisdak kay samtang kadugay mo dinhi sa bisdak 12 magka-intense ang mga challenges nga inyuhang pag-aatubangon. Isip usa ka content creator dili gyud mawala nga kinahanglan makabuhat og contents dili lang isa, dili lang duha, usahay tulo sa usa ka adlaw. Ang rason niini kay tungod kinahanglan na ay pondo mo na atong tawag nagabangko ta og contents kay dili man malikayan nga naay mga personal nga mga lakaw ang mga content creators pod kay tao lang pod baya ang mga content creators. Mao na nga sa kini nga adlaw mo atubang mo og duha ka challenges. Ano gani ko? Andam na ba mo? Andam na. Kaadyo. Sa inyong musunod nga challenge, kini application gihapon sa previous nga challenge nga inyong giatubang sa Bisdak 12. Niagi mo og comedy skit kauban si Wang Ising og si Tata Daim. Pero karon mag-inusara na lang mo sa inyong skit ug kinahanglan mapakita ninyo ang tulo ka karakter sa usa ka video. Challenge ninyo 3 character skit. Aron nga mas mabalaan pa ninyo kung unsa ang ingon ani nga klase nga content, syempre dinhi mas nailhan ang inyuhang Madi. Pwede ba ta nga maka-play og sample sa mga videos ni Telma? Tumakbo ka na! Hindi kita iiwan! Tilitas mo sa sarili mo dyan! O, takas na! Ayaw pag-istorya! Masaktan na mo! Ayaw na mo pag-test! Pag-test na na sila! Tama na! Ayaw na mo pag-test! Tilitas mo sa sarili mo dyan! Ayaw na mo pag-test! Tama na, Ligo! Ang ganda ka na! O, ayaw na, Ligo na! O, buhiyan na lang yung madapan mo! Madapan mo! Patayin na. Naamoy kita! Huwag ka nang magtago. Ayaw pagsama, paghilumra! Tabo niya ang baba! Madugtan ka, Ezekiela! Nakikita ko ang paa mo. Ganong karon pa mo nakabot! Relax, Rati. Salida raman na. Nabuti sa mga pulis sa salida kay Erwet na nakabot kung karon sa patay ng tanan! Di na ka mo nagtanaw diri sa sinihan. Sabaan na sa. Kagaina pa dayon ni abot buhi pa! Ma'am, mag-relax lang ta, ma'am. Di lang ta magsaba-saba kay makadisturbo ta og koan ba. Lagi sa salida naman sa sakit. Kalas-kalas sa tagkwarta diri igo na tagi binuangan ni direktor. Namo, man naman. So ingon ato ang multi-character or 3 character skit. Aron nga mas matagaan pa mo og ideas. Siyempre kay nailhan namang gyud si Telma nga
ingon ana ang iyahang klase nga mga contents. Kinahanglan pud gihapon nato og tabang sa usa pa ka content creator. Judge ninyo and mentor. Wala na ilain pa. Usa ka negosyante, usa ka motivational speaker, ug karon sikat kaayo ang iyahang mga daily vlogs. El Ison, also known as Ungart Joseph Sabello. Ang nasing bago! Lagi! Hello mga Ungart! Na ako diri ron sa Davao. Joseph Sabello day from Cebu. 27 years old. Anong naam ko diri? Well, usa ko sa guest judges sa show ni Uncle Chito which is ang Bisdak 12. For me, content creation is the next big thing. Kay ang ako mong perspective na, ang bag-o na nato nga TV ron, karon nga modern world, is ang cellphone. Diba? Bisag asa ta, sakay tag jeep, sakay tag bus, break time ta sa itong mga trabaho, cellphone. Ang akong ma-define sa content creation is door siya for opportunities. Wow, mo ni mga ligon. 6, congrats ha. Congrats. Guard. Yes, kuya. Gikan sa 12, unom na lang ang nahibilin sa Bisdak 12. Ug sa ilahang challenge mo ni ang ginatawag nato nga multi-character skit or 3-character skit. Si Joseph Sabello ni agipod og mga ingon-ana nga klase nga contents. Yes. So, Nart, unsa may imuhang matambag sa atuang mga bisdak dinhi pag-abot sa multi-character skit? Yeah, well, skits, no? Na 2 kinds for me. So, ang una nga strategy, ana, mo-offer kag imong own humor sa audience. Ang digital world manggod, na duha ka klase nga tao. It's either mo position ka as producer or consumer. Para ninyo, asa matadapita? Producer or consumer? Producer. Yeah. Kasi mo tuo nga, if we are releasing content sa social media, businessman na ta. Kasi mo tuo. Yeah. E nga naman, our content is our product. Okay? Mo gani ga production taron. So, kanitong ibuhat producing. So, advantage na nato because content creation is the next big thing nya ang new generation sa TV is ang cellphone. So, ang first is mo-offer ta og new humor like sa inyong creativity dapat unique ang inyong humor sa audience. Second is trend. Sakyan na to kung unsay naa sa trend. But na disadvantage na. Dapat careful ta. Kay prone to cancel. So for now, mga sana, I hope karong adlaw mo perform mo full out like 110% inyog yung ihatag, and I'm very open. I hope muhatag sa muna ako og value through asking questions, and of course ako for sure 200% muhatag ko ninyo kung unsay pangayoon ninyo. Okay? Okay ba na? Are you ready? Say yes! Yes! Alright! Daghang salamat, Guard. Grabe ni ka-challenging kay dili kamutanan komedyante. Mao na nga para mas mahatagan pa mo og idea kung unsaon ninyo na pag-pull off. Madi, unsa may imo matambag sa ilaha? Mag-hi sa kayo, Ongart. Hi, Ongart! Loading na ako. Gwapo si Ongart. Yes, personal actually. Pero mas gwapo ka mo. Ha, mas gwapo ko. Tindog to Taro nga Joy ha. Bitaw, particular lang ko sa acting skills o facial expression, labi na sa lain-lain ng mga voices. Pwede na ninyo gamitan o edit, but if kaya po ninyo i-change ang inyong voice, much better. I am looking for more elements in a video. Dili ko gusto dry, o di po ko gusto na ako pa'y mag-figure out ang sa inahitabo. Sa ako ana ha, so, work on your acting skills. Kay sugod day 1 to day 7 morag, napaghihapon ng hesitation, kakulba, makita yun siya sa screen. So, I hope na mag-improve this time o I am looking for more pasabog and better outputs. Yes! Kaya! Andam na ba? Andam na! Kung andam na mga bisdak, you only have 30 minutes to execute. Timer starts now.
Pero lisod mo siya po di pull off. Like, kung kato lang ang story, Marshall, common na siya. Ay, di ba gihimo na nimo tong pinaka-first na iya ka na buntisan. So, ang build-up sa yung mga storyline ka always buntis. Di ba itong una na buntis po ka itong una? Kung si Tata Daim to mo ko ano? Oo. Fresh siya sa eyes ni Omar. Pero sa amo Omar, same siya na kuan. Kaya lagi na. Pressure ko po. Ay, pagka-pressure kayo makita na sa camera. Oo, pwede to check. Kuan na lang yun. Possessed ka. Anong naghilak mo niya siya? Sa pressure shock sa idea. P-Joy. Laban. Laban eh. Laban eh. What's yung final idea? Kasum na lang yun. Balaong ka nang dilibag ko sa inyo ha. Ayaw ka pressure. Just sa kaning nga challenge. Just be yourself. Ang iha content call kay same last time. Like same storyline. Teacher magid siya call, so pwede siya mag-create og character like teacher. Kung sa mga scenario sa sulod sa classroom nga pwede nimo maanuhan og atake. Kada challenge na lang kay nabuntisan. Kami ni Tata Daim kay nabuntisan, anak bitaw. Naku nga unsa di akong buhato niya. Nagsugod na og kuan, nagsugod ng execution ng uban. So wala ko ilaing mabuhat ato kung i-release na ako kong emotion para makathink na pud ko og bag-o. Go, P-Joy. mo? Mablos ko, ikaw ang mahal sa akong isaba! Isaba ko eh! Isaba ko eh, papa ko eh! Isabayan niya. Isabayan niya. Mablos ko, ikaw ang mahal sa akong isaba! Isaba! Ikaw ang bilang na! Bakit naman ko? Yes, grabe yung mga singitay. Naglagot na sila sa usap-usa o ang atong gihulat karon kung nagi mag-away dili sa Ang ideal nga content creator nga deserving mo daog aning Bisdak 12 para nako is dapat pareha gyud siya attributes ni Ongart, no? Naagi yung mga salayba-salayba. Dili, siguro for sure ang mudaog ani for me ang ideal content creator is dili mag-focus sa numbers kay mausod na akong gipanguptan nga alas which is ako nang gidiga ninyo ron nga baraha. He or she is doing it for passion and not for money. Kay if you're doing it for money, if mo imong fuel, then dili siya long term, mahupas ra na. Kana, wa nag-focus sa views, wa nag-focus sa reacts, wa nag-focus sa shares,
Kung nag-focus sa number of comments, kumbaga, he is doing or she is doing it for personal commitment niya. Passion. Mo na yung secret, mga Mart. Nulog ka mamakagay? Nulog na niya. Gay ko na. Ano lang ka? Ano ba? Naghinihini kong taong-taong diri. Hindi na makasaum dyan ko. Ako po. Saum? Huy! Ay, to be honest, Jud, para sa dili si Raisa ang dapat tanggalan. Isa day dapat. Dapat si Moy. Hinay bita kay kuha. Dili sa hinay ko. Ang ending na kuha to? Dili sa hinay ko. But dili ka authentic sa imo mga content kay nakita mo ko Raisa kay, di ba? As I have mentioned, na bisag nagkapait-pait na siya, nagkalikod-likod, nagkalisod-lisod na siya, pero go lang, laban lang ko, kudkod lang ko diri, pero katong nahitabo gahapon ba, do nagiluminom ng kuwato, pero maano lang ko say kay ma-unfair sa mga tao na naningkamot good, like kanang unfair sa mga tao ba na nag-stick gid sa ilahang core, wala na go beyond ba. So, it's not about the presentation na represent gapon, but it's the personality, the authenticity. Lain kayo ang success, pag dili bitaw gudgikan sa tong, lain kay ikaon, o kanang dili kita ang ning tanong. Mo akong buot pasabot, mo buot na ako pasabot ba. So, nabuot naman ako, ang original gina ko gyud. Mo tang kuan lang ila, si duda ba. So, I feel so bad for Raisa kay pero again, nawatanggal man si Raisa, pero ang iyang learning, ang iyang kuan nga iyang nag-gain sa iyang pagpaningkamot sa iyang kaugalingon, madala niya sa hantod sa kahangturan. Ang strength ni Raisa is kaning mga idea niya, which is pakatawa ba sila duha. So ang kuan ni Raisa, kabaw siya unsa siyang buhaton, while si Moises wala, storya lang na gidaog ni Moises sa editing. Pero si Raisa, ang editing niya di kayo ko okay ana. So marog mausad gyud to naka-apekto ni Raisa. Hello mga bisdak. Karon, tan-awo nato kung nadala ba gyud mo sa mga distractions kaganiha during your execution. Isa-isahon nato ang inyong final outputs. Mag-una ta kay Kian. Welcome, sir. Pwede pangayuon ang imong pangalan. Kian. Sige. I-check sa nako sa mong system, sir, ha? Salamat, sir, sa imong paghuwat, nara ang imuhang susis. O gusto na po ko mag-remind sa imo, ha? Thank you. Wala. Hello? Wala. Walay tissue. Salamat. Ingnan bitaw taka. Kian? Hi, musta yung feeling? I'm feeling gorgeous. Bitaw. Langoy ba ko kay technical issues ginang akong giatubang. While naga-shoot, hanay kayo siya concept, yes, nakuha na ko tanan. Pero while naga-edit ko, on the 35th minute, nangawala tanan to ako ang green screen, tanan. Dito na ko na feel ang pressure kay 35 minutes, makaya pa ka nina ako, kay back to zero jud ko, nahuman na unta jud ko adto. So kato, ako na lang siya gipadayon, kung unsa akong mahuman, at least matabok na ko ang story. Na-feel na ko nga kanagong it could have been better. Pero technical issue yun ang ako ang giatubang. Sayang, no? So, naalang ko yung nakita nga mga kuwang, which is, usa sa pinaka-importante is ang hook. Since nag-upload tao og content, ang atong gina-interrupt nga behavior sa tao is ang pattern sa pag-scroll. So, importante kayo na, permina ninyo hinumdumi ang 3 seconds rule, no? Para makuha na to ang ilang atensyon. And sana nalagyan na to og horror sound effects so that mas intense siya. And also, filter. Ang sound effects mo good, ang background music, usa na siya sa cheat code para matahi nimo imong clips. Overall, ang iyong story,
na connection sa kuha since usasad sa akong pinaka-favorite nga context when it comes to comedy kay horror. Overall, you did a great job pa rin. So, yeah. Thank you, Kian. Say mo ate, bulam na ito sa kwarto. Tanawa dito. Diyos ko! Anak na, igwad nyo, day! Patunto, day! Anak, tanawa, iigwad, day! Day! Ikaw, kung magbayot-bayot ka, ay, ikaw ka. Labi! Labi! Mau na! Kabalo ka! Pag ano ko ni mo, magbarako ta! Kuting! Bulo! Kawap, kauban na pati kagani na, nabikat ta! Asa man ko matuorin yung dua? Ilan ko ninyo ha? Pakit mag-ilis ako! Mag-makeup lagi ka pa! Luy! Wala! Amo, paano bugay mo kayo? Nagtagay, lagi ko dire! Oo na! Law bugay kita ko, utro po day ka! Ayaw pag inana kay Dua tandere. Madam! Ay, 2 metros balay, Diyos ko! Hi, Moy! Ganahan ko kay sakto ang background music, funny, kwela. Ganahan ko sa imo voice. Maminaw ko kay, okay, Moises good need. However, wala ko kasabot sa dagan sa istorya. Na yung mga parts na awkward siya for me. Na yung mga unnecessary na rising and falling sa imohang tone. Na atong gina-try og sustain kay ang fun man sa video. Pag funny ang content, ang ato ang gusto na expression sa atong audience kay mag-ana. Like, dili ka ng work. Ani, ha? Kana pag magtanaw ko kay Merg dahil kulang. Editing skills, okay na siya ang editing skills compared sa mga previous nimo na videos. Pero feeling na ko unnecessary na tong blip na part. O na-utilize ta na nimo ang last part sa video na mag-create ka. Gana na ending instead of using katong directed by. 1 minute lang man ang katason sa video. Overall, okay lang siya sa ako na standard. Pero wala ko na pa-wow sa imoha content o wala pod ko nakatawanan. Okay. Thank you. BJ, nato tanawan imong final output unsay nahitabo during conceptualization. Nag-breakdown yun ko. Kaya naman. Kay tanan naman gud sila nag-start na upos na ngayop ug ka ng tips kang Madi. Tapos ni anak man siya nga puros na buntis ako ang kuan kay kang katong kaming tatadaim buntis na ba buntis. Sumuto nang unsa man akong buhaton ani oy kay kanang nahanay na unta akong kuan ba. Pero may gani kay nahitabo to siya kay mas naka-create ko much better nga concept. And katong mga action nako nga uban diri na nako nahuna-hunaan nga during na nako sa pag-acting. So unsay na learning mo? Chill lang dapat, dili magpadala sa kakulba. Okay, ayaw kalimtin na gyapon mo sa competition. BJ. Ratol gay ko. Okay, tanawan nato ang imong final output. Ayaw ba? Okay, nabalik isa na si ma'am. Hindi na tayo ko doon. Ang ampo sa talandong! Ano ba sige mong gitar-gitara dira? Da, merisi, bida-bida man. Uy, paghilo mo, uy. Sabda lang sa gyud ko ninyo karon ha kay. Para dili jud ko okay ba. Ay, okay raman, ma'am. Gwapa jud kay karong mambo. Saba dalo nang isip-sip kay ka. Sip-sip ko ay buok bangsa din na si ma'am. Bitaw ay. Tagay tissue. Ati ka man si ma'am. Hapit ka mga teachers din. Ma'am, okay ra ka? Yay! Please kay ka na ba? Acting yun yung mga bait. Ay, tol, kaya ka ma'am. Palakpak ka, guys! Palakpak! Awa, bisin acting kayo. Hala, idol kiti ka na. Ma'am, okay ra ka? Tabangan niyo si ma'am. Tabangan niyo. Hala, nga di, uy. Hala, nahimo sa zombie. Ay, sige, princess, uwi na mo eh. Guys, dili, uwi kaya siya. Wala, guys. Malaganda, guys, malaganda. Unsay istorya to, Joy? Nasapian si ma'am. Nasapian si ma'am. Unsay punchline nimo? Wala. Nasapian lang, no? Ang ganahan lang nakuha na BJ kay nakuha gid nimo ang challenge nga kinahanglan nga multi-character or 3 characters siya na skit. So isa ka sa mga pipila lang sa inyuha ang nakakuha ato nga naagyoy different characters. Ang ako lang nasayangan kay wala nimo siya na butangan og POV lang unta sa sinugdanan. Kay nagsugod lang ka as a teacher. So mura siya okay as is teacher. Kung gigamit lang nimo tog text nga unsa to nga POV nimo nga murag pwede siguro nga murag teacher nga
murag nasapian tungod na lang sa kalabad sa ulo sa mga estudyante, murag something ingon na pwede yung tato nimo na dungagan. Ang pinaka nang hinayang lang pug ko kay ang punch niya ba, murag wala gid siya punch towards the end of the video nga murag magkatawa jud bitaw ko. Sama sige ingon ni Telma before sa mga previous challenges, importante yung takay itong mga facial expression bitaw, like how you play with facial expression. Isa sa magkatawa bitaw ko sa ako ang malantaw sa TikTok or sa Facebook, kana bitaw gikan mukalit bitaw kagana, makatawa kog mga ingon ana nga mga transition nga facial expressions. Ang bagay unta didto kay mo man ta tong storya nga masako ang kuan ang teacher nya nangayo siya sorry kay basig nag high blood ra kayo si teacher ya taud-taud na mura na gid siya na possess. Mas makatawa siguro ko kung pagkahuman ni mag-possess dito kay niya lang kakita okay na okay na ko, nagawas na nako akong gibati. Siguro mas makatawa siguro kung ingon ato kung naingon ato nga transition sa imuhang ending sa imuhang content. So, in terms of storyline, dili pagid kayo nako siya ingon nga magets kay siguro sa audio, murag yagaw kay paminawon ang tanan, murag wala gid ga make sense ako. Mag-una ko magtan-aw, murag ibalik pagid nako siya kay para lang masabtan ako. Kay at first medyo nawala ko sa imuhang content video. Pero so far na pull off man nimo, siguro kumpara gyud atong nagbuntis-buntis ka, mas mo pabor ko gingon ani nga idea nimo. So at least natabok nimo ang imuhang struggle kay ganiha Bijoy. Salamat Bijoy. Kanangs. Ngano ka? Murag ka lang ang sige ka. Basin niya buros ka, ha? Wala ni mabamurag. Gakalain ang ginang ako ang ginhawain. Mura og ka ng premi na lang ko kalinturahon. Lang yun dahil nga, huwag ka maburos. Kaya kung maburos, manggaling ka, mas maayo pang mulayas ka ni Malaya. Dudong, mamahimo ba nga makisulti ko din mo sa makadjut lang? Unsa may problema? Murag wa namang kuriglahadong, uy. Unsa? Dudong, mabdus ko og ikaw ang kamahal sa akong gisabak. Unsa? At ang sunod nga may tabo, dirdamang sa RMN Drama. What's the style? Na-observe na ko kagaina sa imuhang behind the scenes na marag nag-struggle ka sa imong makag-act in front of the camera. Nga naman. Siguro distracted lang sa palibot ba? Yes. Distracted or maybe naulaw pa ka ato. Diba? Mo na usahay pag namagod tay kaulaw, mo gawas yun ng dagway na kanang kaulaw na nagduha-duha sa camera. Kanang nagsinggit pero ang mata kay nag didto asa na adto. Makita gyud na ako always sa inyo. Marag kailangan ninyo i-work, di lang para kay kanang sa i-work yun ninyo yung facial expressions na convincing siya. Okay? Dili jud ko satisfied sa inyong tanan facial expressions, kulang kaayo. Like, pag mo syagit, ing-ani ra ang baba, ing-ani ra yung magsyagit. Diba? So, dapat all out ang emotions pag ing-ani na mga content para ma-pull off ang comedic side sa video. Yes, mali. Nakuha na ko ang story kay abtik ka, nagibutangan ni mo siya og POV na unsa dayong nagakahitabo sa radio drama kung himon siya og videos. Nakuha ni mga characters, editing skills, siguro sa green screen nag-struggle. Yes, exactly. Tapos kung maminaw ko kay makuha gyud ako nasaba gyud kaayo, maka-distract gyud ang kasaba sa gyud pod. Overall performance, ikaw ako ang top 2. Thank you, madam. Ganahan ko sa imong content kay nakuha nimo, although wala pa jud ko kakita og kanang super kani mo na gid ni ready na gid ni na content ipanghambog. Wala pa koy nakita na yung ana kay I don't know about your thought process, guys, pero di na ako mag-gets nga nung dili gid ninyo hunahunahon kung unsa gay ang nasa palibot. Maglisod mo kay nga naman itagaan mo gamay na time pero ang inyong ideas kay outside na pod kaayo. Kung unsa ang naa diri para di mo magkalibog, gamita na atay kana na place, no need na mag-green screen. Pwede mag-CEO, character ni mo CEO to adito. Pwede mag-audition na ay higdaanan. So, pwede ka ayaw mag-shoot na walay green screen pero ma-pull off ang comedy mo ang nag-struggle ta. Dapat pag na-challenge ang atong hunahunahon. Unsa na ko pag-strategize na ma-utilize na ko ang material na dili ko makulangan og oras. Kay kung makulangan og oras, bisan unsa pa nakaganay mong material, mga clips nimo kung kulangan kag oras, di gyud na mag-work. So, strategize. I hope you do better next time. Yes, miss. Thank you. Thank you, Kanang. Thank you, Col. Carissa.
Hi, Carissa. Kumusta? Buhi pa. Kumusta yung mong experience gani naman? Sa ako kay basta na challenge gani kay wala ko ipakinila. Mo dyan ako. Di paki si Carissa ninyo. Dili ba? Dili ba? Basta na challenge. Yeah, laser focus na ano. Oh, focus lang niya. Na naman ko storyline daan, then mag-ask siya kong advice on sa painindot ibuhat niya. Ako ra-integrate sa ko video or content para mas nindot siya upsay ana. Sige, unahon sa nato ang imong final output, Carissa. Yay! Gitagaan ko manok sa ako, mama! Ka-cute sa ako manok. Oy! Kinabuhay na ako! Ka-cute jud sa ako manok. Oy! Hey, matong na ta, Helen. Tagaan ti ka. Nindot nga ulan. Nya, parnindot imo katubog ako asad. Bulok! Asa naman sa tapanong? Bulok! Huwat sa Helen ha. Tagaan ti kag laming kapagkaon ka. O nagbayo. Bulok! Hehe, ka very cute ni Helen. Okay, most pilas ako, Helen ha. Balikon lang tikaon niya. Love tika, bye-bye. Balikon na tikaon niya. Mwah. Bye-bye. Mayra po do'y samukan ni mo ka. Kuya si gluto eh. Meron ako anak ani. Say so, tanday ma. Kani Ay, salamat. Murag lami lagi ni ma. Asa di si Helen ma? Helen? Ito, kanay mo gikaon. Real life tong experience nimo? Ang katong manok gidadjud sa kulula sa gawa sa mo garden ba niya gitali iya tiil sa bangko niya. Maluoy man jud kog mga animals gani. Mo to og gisod sa balay niya. Niya na kulula nga ngano imo gida sa balay ko na naluoy manggod ko siya. Okay, nya after 1 week, as in murag gampingan jud ako ang manok gani niya murag ni dako na ditambog jud siya ba. Nya ako gipangan sa chicken kay Helen. Walang Helen lang niya. Moto, ni eskwela man ko, high school pa man ko adto. Normally, pag uli na ko, nagyud ang manok, baktas siya sa balay niya. Pag uli na ko, lami man ang sudan, like sabaw, gani. Tinulang, mangguro to. Basta chicken related niya. Lami kaya ako kaon ba, kay gutom kayo. Mamang ko kabante, asang manok, babasin na sa taas, ana. And then, pag as na ko, asang manok, moto, gingnan na kong kalit nga. Ako ba, gipatay niya. Una na imugi kaon ron. Naman na to siya, nihila ko while kakaon ba. Lami siya, pero maluoy gyapon ka ako na. Ana lang. So, nalakoy ganahan po i-drop ninyo nga gem. Pwede ninyong magamit po in the future. Usasad sa cheat code sa content creation is present sa pet. Na ay YouTube channel, unggoy ra siya. And naka-billion views siya. Ambot if kita mo na. Pero syempre, ang ga-operate na nga channel, tao. So, naasad ni deep connection ako yung content kay naasag ko'y ampam. Pero akong giihaw kay nabuak akong Versace Eros. Mo, tonsi mo ganahan, good news or bad news? Bad news lang. Bad news unahon sa. So, ang bad news, usara. Siguro, mas ni-jolly to ang imong content if nag-create kag signature tone nimo sa imong dub. No, dili lang siya straight. But the good thing diha is usara ang bad news. So, usa ka sa akong top performer dire. For Carissa. Ganiya, nag-create kag content. Ang akong ni Kuya Cheats, look Kuya Cheats, silent but deadly. Right. So it's like pusil ka, nya naay dako nga bala sa sulod pero gibot niya silencer. Kay ganiha, ano ko, wa man siya naratol. Nagagubot ng tanan. Nagagubot ng tanan, wa ko naka-feel og na pressure ka, to be honest. Usa pod sa cheat code sa comedy, guys, is if makabantay imong audience nga effortless ka nagpatawa, mas effective siya, mas katawanan siya, which is nakita na ko sa imong video. So, ang 3 characters niya kay present, wala ko ka-feel from shooting, conceptualizing, nga naglisod ka. Overall, you did great. Congratulations, Carissa. Thank you. Agi ko palihog. Ay, kasakay na gyud. Yoko. Di ka. Tungit ko, no? Iag na ako nga. Hey, nauli na si Uncle. Musta man mo? Uncle, palit na biskwit. I love you, Col. Ako, Col. Hey, yehey. Col, sayo sa Uncle, Uncle. Hey, hey, whoop, whoop. Wow, Uncle, nice, whoop. Ako dahil si Ron, maghatag ang mensahe karon. Never judge the book by its cover, kay wala ta kabaw mismo sa naagian sa tao. Respeto o pahigugma ang angay. Respect biggest respect, kay sa gamay nga respeto dako ang epekto. Kiron, mag-feedback na taron.
Kibaw ka si previous challenge ninyo. Sa judges score, di ba, niingon may nga, ikaw yun ang top 1. Grabe kag nindot sa imong final output. Like, nakaingon mig, kaya ra ay, maski cellphone lang gi-edit. Kablo ka sa nahitabo, i-drop. Kablo ka sa tama ng drop. So, ako personally, grabe akong disappointment sa imong content because makita magud nimo kung ikumpara nimo sa mga final output sa uban nga mga aspirants. Although nagkayagaw, makita nimo ba nga naa bitay dynamics. Ang imo ba kay grabe ikauga nga dili halos masabtan. Gibalik pa gid ako, unsay mensahe ato? Unsay story niya? Ang tattoo di ay murag tattoo discrimination, tama ba? Murag don't judge the book by its cover. Murag ingon ana. Siguro kung imuhan na lang unta tong gibutang bitaw nga naa ka sa usa ka lugar, nagtindog ka, mura og or mga ubang scenarios, maybe sa jeep nga murag nag-ana lang ka. Unya lahi-lahi nga karakter ang imong kasakay. Unya mura bitaw ang ilahang kuan kay nag-ano si mga usama na tato, ana bitaw. Para nako mas nag-work unta to. Mas nahatag nimog maayo ang imuhang message nga ayaw ninyo i-judge. Maragana ba? Or it could also be nga naglingkod lang ka. Unya graph kay katanawon, marabitaw tanawon ka kay mo biya ang tanaw sa uban, addict, maragana, di ba? So pwede ra nga nakasando ka, nagawas inyuhang balay niya, nay nilabay niya, marag siya addict ni siya niya, wala di sila ka-realize kapag sulod nimo. It could be you're a great father, you're a great uncle, nga grabe imong pagpaningkamot. So wala nimo na achieve. Mura ra gid ka og I was just gonna do this content for the heck of it, for the compliance. So, grabe, maka-disappoint kay ang imong drop ba, ni taas naman gud ang standard ba, nga murag grabe imong pagsaka from day 1 to day 7, nga ni anag yung ka sa day 7, like literal ang imuhang pagsaka. Yung may pagsaka nimo, mo grabe po kay nga drop bitaw nga murag balik ka sa sugod. So, focus yun ron. Kabalo ko nga ka-pressure ang time limit, pero importante gid kaayo ang kanang uptick ang imuhang utok. Kaysa tinuod lang, na-question ako akong kaugalingon, kiniana ko nga tama ba itong gibuhat nga ingon ato ang pressure. Dito na mo na-prove nga okay raman di ay kaya man ni Carissa. So sa tinuod nga kinabuhi sa content creation ron, daghan jud kay distractions. In fact, muna akong kalaban halos taga-adlaw sa una, mag-content ko, muhunong ko kay mo tugao sa gawas, muaw-aw ang iro, so madugay jud ko. So pangitaan ako nagpaagi nga dili ko ma-distract anang mga external nga mga challenges. Pangitaan gyud ako nagpaagi. So kung nakaya man di ay sa uban, nganong dili man nato kaya. Di ba? So kung makasulod pa ka sa mga sunod nga challenges ron, kinahanglan gyud kamo bounce back. Pasaka. Alright? Salamat ron. So, I'm back. Ani ata diri karon sa Venus Marketing Corporation. Sa inyuhang musunod nga challenge, kini specialty gyud ni Ungart, motivational video. Ug karong adlaw naa kitay pagabuhaton nga exercise. Familiar ba mo sa static posting? Ang imuhang ending, masayangan ko ba? Kanang makaingon ka nga marag muana si mong kasing-kasing bitaw dayon. Kinsay nagduol sa imuhang nga judge nga nakahila ka? Ikaw. Huh? Nangutana si Ungart kaganina o kinsay giganahan silahang output, wala kami taas. Nga naman? Dili gini siya para sa ko. Gara-garaon na jud kay tingog. What if I told you na sa 3 sentence pwede siya ma-simplified into 1? Unsang art? Ganahan ko sa unsang art? Kasi yung istorya, unsang art rin ito ba? The visuals, giving, grabe ka detailed ka sa editing, the transition, grabe ka smooth. I like that. Honestly, naglisod mi kay tanan, indot inyong output. Imuhag yung gi-apply ang mga feedback sa mga judges nga kung siya naas palibot gamiton ninyo. Kaning motivational video, dapat kamo ang tingog sa mga tao nga dili kayang ipagawas bitaw ang ganahan nilang ipagawas.